So magpadayon kita no sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, Genesis chapter 3. Genesis chapter 3, humana na kita nagtuod sa Genesis chapter 1 and Genesis chapter 2. It's all perfect creation no sa Ginoo. And then dirita sa chapter 3, no? The origin of sin as far as human is concerned, no? Diri kini nagsugod. Okay, ako ang pagabasahon. Genesis chapter 3. Now the serpent was more subtle than any beast of the field, which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, Ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. And the serpent said unto the woman, Ye shall not surely die, for God doth know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil. So, basahon na to diri sa Bisaya, no? Karon ang bitin mas malinglahon kaysa bisan unsa nga mananap sa kapatagan nga gihimo sa Ginoo nga Dios. Ug siya miingon ngadto sa babayi, Tinuod ba ang Dios miingon kamo dili mukaon sa matag kahoy sa tanaman? Ug ang babayi miingon ngadto sa bitin, Kami mahimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa taliwala niini at taliwala sa tanaman, ang Dios miingon, Kamo dili mukaon niini, ni kamo muhikap niini, aron dili kamo mamatay. Ug ang bitin miingon ngadto sa babayi, kamo dili gayud mamatay. Kay ang Dios nahibalo nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, unya ang inyong mga mata maabli ug kamo mahimong sama sa mga Dios nga nahibalo sa maayo ug dautan. So katong Thursday night, ato ani siyang na discuss nga ang serpent, si Lucifer, no, ang iyahang pagkalaglag ato aning nahisgutan og dinhi sa Garden of Eden, og giunsa niya pagtuis ang pulong sa linla ang babayi, no, aron kini pinaagi sa iyahang gibuhat, pinaagi sa iyahang paglinla sa babayi, ang babayi nakasala, nakapamakak. Tungod sa unsa man nga pagpamakak ang babayi, nag-quote siya sa pulong sa Ginoo, no, iyahang pag once gani nga mag-quote ta sa pulong sa Ginoo, gikinahanglan kana nga dili nato na bawasan, dili pud nato na siya dungagan, tungod kay kung bawasan nato na siya or dungagan nato ang pulong sa Ginoo, kana siya mamahimong bakak. So subay nato diri ang gi-quote sa babayi nga mao si Eve sa verse 2. Ingon siya dinhi, ug ang babayi miingon ngadto sa bitin, Kami mahimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Okay? So unsa may giingon sa Ginoo sa kang Adan sa Genesis chapter 2 verse 16. No, na ay gikuha ani si Eve. Unsa man ang gikuha nga word ani ni Eve nga nahimong bakak ang iyahang tubag dinha sa
bitin. So ang ingon sa Ginoo sa lalaki, sa matag kahoy sa tanaman, ikaw mahimong gawasnon, no? Gawasnon nga mukaon. Ang gawasnon kana gitanggal kana ni Eve. Ang iyaha lamang gitubag sa bitin, kami mahimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Gitanggal niya ang pulong nga gawasnon. Verse 3, ingon siya dinhi, apan sa bunga nga anaa sa taliwala sa tanaman, ang Dios miingon, nag-quote niya ang pulong sa Ginoo, ang Dios miingon, kamo dili mukaon niini, ni kamo mohikap niini. Wala nagsulti ang Ginoo ni ana, no? Iyahang dungagan, ni mohikap niini. Unya, iyaha pang gisulti, aron dili kamo mamatay. Ang giingon sa Ginoo, ikaw sa siguro mamatay. No? Thou shalt surely die. Muna ang giingon sa Ginoo, dili lest ye die. Maybe ikaw mamatay. Yung ana iyang pasabot, no? Yung ana iyang pasabot, lahi ra kaayo sa gisulti sa Ginoo nga surely die. Nga ingon diri sa verse 17, nag-ingon ang Ginoo, apan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan, ikaw dili mukaon niini. Kay sa adlaw nga ikaw magakaon niini, ikaw sa siguro mamatay. Ang ingon ni Eve, aron dili kamo mamatay. So lahi siya, nausab ang iyahang meaning, nausab ang iyahang pasabot. So si Eve na siya gikuhaan, na siya gi-add, no? Naapod siya giusab. Sa verse 4, ingon dinhi, ug ang bitin miingon ngadto sa babayi, kamo dili gayud mamatay. Kay ang Dios nahibalo nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, unya ang inyong mga mata maabli. No, kinsay gusto din nga kanang dili makakita o tabunan ang mata. Gusto niyo maglakaw nga tabon inyong mata. No? Of course ang tao, no, gusto gyud siya nga abli iyang mata, no, nga siya makakita. Pero ang kani siya nga panahon, no, sa panahon sa mga inosente, kung sa kuan pa ba, sa ato ang kung sa mga bata pa inosente pa kaayo, no? Apan ang giingon din ni sa bitin nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, no? Ingon siya, kay ang Dios nahibalo. Of course, God knows, no? Mao gani nga ang Dios ni sugo nga dili sila mukaon ni ana, no? Dili gyud nila na kaonon. Sa verse 17, apan sa kahoy sa Genesis chapter 2:17, apan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan, ikaw dili mukaon niini. Naghatag na daan og sugo ang Ginoo nga dili gyud na siya kaunon, tungod kay naghatag og warning ang Ginoo nga sa adlaw nga ikaw magakaon niini, ikaw sa siguro mamatay. Thou shalt surely die. So diri ang malinlahon nga bitin giiyahang giingnan ng babayi, kay ang Dios nahibalo nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, unya ang inyong mga mata maabli, no? Sa mga batan-on karon,
Kay sa mga batan-on ang kasagaran no mga elementary, high school or mga below 20 years old, no mga bata pa. Gusto ba ninyo nga maablihan ang inyuhang mga mata, no? Sa diha nga panahon nga ang inyuhang mga mata maabli sa mga kalibutan-on nga mga butang, unsa may kanang inyuhang makita dinha, no? Dautan kaayo ang atong mga makita. Sa media or sa internet, ang makita sa mga batan-on ba nga sad to say pero naagid sa ilahang nga kanang mutan-aw og pornography na ay tungod sa mga salida sa TV nga dili maayo, dili unta angay tan-awon sa mga labaw na sa mga kabatan-unan, no? Apan ang curiosity ba sa mga kabatan-unan nga gusto sila makakita mao nga kung maablihan ang mata, no, sa usa ka inosente, kung wala gyud ka ni anang mga butangaw nya gusto ka nga makakita na akay makit-an, no, unsa may kanang mahitabo ni ana, unsa may makita nato sa 2 Peter chapter 2 verse 14. Mao ni ang once our eyes will be open, no, sa verse 14 nga may mga mata nga puno sa pagpanapaw. Tungod sa our eyes open sa mga kalibutan-on nga butang, no, maingganyo ang mga kabatan-unan, maingganyo ang mga tao, kabatan-unan man o dili. Once nga imo ganahan ka na ang imo gi-fulfill nimo ang kaibog sa imuhang unod tungod sa nakita nimo, no? Your eyes open, having eyes full of adultery. So, tungod anak nga pagka-open sa mga, that's why God said nga diri sa Genesis chapter 2 verse 17, nag-warning gyud ang Ginoo dinhi. Kaysa adlaw nga ikaw magakaon niini, ikaw sa siguro mamatay, no? Di nagkuana kung mukaon din ha sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan, no, ingon ang Ginoo nga sa verse 16 nga sa matag kahoy sa tanaman ikaw mahimong gawasnon nga mukaon. Kung sa ato paggihatag na sa imuha ang tanan, kaning isa ayaw lang gyud ni hilabti. O kanang ingon ana nga istorya ba, apan tungod sa discontentment nato sa ato ang kinabuhi, kita makasala ug kita nakasala. Kay kana lang ganing isa mo'y dili ipakaon, no, ato pa jud nang kanang ikuvet kanang naay ibawal sa ato nya. Curious gid kaayo ta kung moingon ayog abrihin na nga pultahan pwede ka, you're freely nga mag-adto sa tanan rooms except ani nga room, pero unsa man ang naa sa huna-huna, so naay curiosity sa imuha ginatempt gyud ka, no, nga matempt gyud ka nga i-open na unsa gyud na nga classroom nga nung dili na siya ipaabrihan. So tungod sa ato ang kaibog, sa ato ang mga kaibog sa unod, no, ato ang abrihan, ato ang supakon ug unsa man ang rules, supakon nato ug unsa man ang kabubuton sa Ginoo. Diha na open, no, ingon diri sa Genesis chapter 3 verse 5,
Anya kay ang ingon ang bitin diha sa babay kay ang Dios na hibalo nga sa adlaw nga kamo mukaon niini unya ang inyong mga mata maabli. So dinha parang dan siguro na tempt na gyud si Eve, no? Kay iyaha man gyud gikaon man gyud nila na ang katong bunga nga na-tempt gyud siya sa kung sa kuan pa ba, kung sa sales lady pa, maayo kaayo og sales talk si kinsa ni si ang bitin. So nadala gyud si Eve ug sa diha kita ang mga kabatan-unan karon, ang mga tawo karon maski asa gyud ang mga balita puno sa krimen. The eyes nga ang inosente nga mata na open din ha sa mga kalibutan-on nga butang. Ug diri sa 2 Peter chapter 2 verse 14, no, naunsa man ang ato ang mga mata na hinuon, having eyes full of adultery, nga may mga mata nga puno sa pagpanapaw ug nga dili makahunong sa pagpakasala. No, tungod sa mga kaibog nato sa ato ang mga nakita, covetousness, no, greediness, ang diha na ang kanang disobedience ba, no, di na ta maminaw sa conviction sa balahan nga espiritu diri ka nato tungod kay gipatuyangan nato ang kaibog sa ato ang unod. Ingon diri nga verse 14, nga may mga mata nga puno sa pagpanapaw ug nga dili makahunong sa pagpakasala. Ang kalibutan karon nagkalala. Makita na nato karon, no, ang mga warnings, no, daghan kaayo klase nga mga krimen ang nahitabo sa kalibutan. Ug klase ang mga kalamidad nga nahitabo sa kalibutan, no, sunod-sunod. Ingon din sa verse 14 nga may mga mata nga puno sa pagpanapaw ug nga dili makahunong sa pagpakasala, nagapanglingla sa mahuyang nga mga kalag. Kasing-kasing nga ilang gibansay uban sa hinakog nga mga buhat, tinunglo nga mga anak. No? Pani, an heart they have exercised with covetous practices. So, dili lang kana nga nagapanghitabo sa ato ang gobyerno, nagapanghitabo po na sa to ang daily lives, no? Ang naagyod mga tao, dili lang kita kay mo point out sa mga let's say sa mga politicians. Ang politicians karon grabe ang ilahang kuana dito sa kongreso. Apan kita pod ang mga tawo pod naay covetousness, no? Ingon diri ang kasing-kasing. Tungod kay ang diha na ang tinugdan ana sa ato ang kasing-kasing. Ngano man nga anaa dinha sa ato ang kasing-kasing tungod our eyes were open ug nakita nato og unsay mga butang aning kalibutana ug naa ang mga kaibog sa ato ang unod. Kwarta, unsa pay mga kuan diha, no? Kanang politics, gahom, no? Power nimo sa imong lugar, gusto ka magdumala, gusto nimo nga mahimong kanang taas, no? Sa imuhang mas taas pa ka, gusto ka nga kanang mag-bow down sa imuha ba, no? O gusto fame, gusto og kanang ikaw lang jud ang lantawon, no? That's idolatry man, no? Kanang gipatuyangan nato ang unod, ang kaibog sa ato ang unod. Na siya dinha mao nay kana resulta. Oh, grabe gid kaayo ning bitin nga iyahang pagpanglimbong kang Eve.
Unsa pay giingon niya dinhi kang Eve sa verse 5, kay ang Dios na hibalo nga sa adlaw nga kamo mukaon niini unya ang inyong mga mata maabli ug kamo mahimong sama sa mga Dios nga nahibalo sa maayo og dautan. Ug sa diha nga ang babayi nakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon. So masabtan gyud siguro nato gyud dinhi no nga dugay na gyud siguro siya ng kanang sa kuan pa ba naglaway naglaway sa bunga no, labyan-labyan na siguro nila before nya kay niabot naman ning bitin nga nagistorya gigitintal siya. So siya pod kay giganahan siya sa iyahang nadungog. Grabe yung gitik-gitik sa iyaha sa bitin ani sa pagtintal. Upan siya nalaglag yun, no? Na nakasala, nahulog yun siya sa pagpakasala. Og sa diha nga ang babayi nakakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon ug nga kini madanihon sa mga mata. Careful kita no. Inaabay mga kuan nga butang nga maayo kayo sa pananaw. Unsa ang kaning mga jewelries, ingon ana gusto kaayo ka ana nga dress, gusto kaayo ka ana nga mga jewelries. Ang nahitabo karon kay wa man kay kwarta, mangutang, no? Ingon sa Bible, oh no man anything. Nya pertim gyud nato makautang. No, makautang ang tao. No, that's covetousness. So, covetousness, idolatry gihapon na siya. So, og sa diha nga ang babayi nakakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon, ug nga kini madanihon sa mga mata, ug usa ka kahoy nga pagatinguhaon aron mahimong maalamon. No? Naagi ingon ani. Kumbaga kung ang discontentment sa tao, isa gyud na siya sa hinungdan nga nung kita makasala. Because we are discontented. So, si Eve, di ba gihatag na sa ilaha tanan, gawas nun sila nga mukaon no sa mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan isa lang gani ang wala gitugot sa ilaha, pero naagid siya kanang mga tinguha, mas gitinguha pagyud niya na. So sama ang si Lucifer, no, perfect siya pagbuhat, pagmugna sa Ginoo sa iyaha, apan siya mas gusto pa niya nga mulabaw sa Dios, no? Sa to ang na studyhan to mga niaging gabi. So ingon diri verse 6, ug sa diha nga ang babayi nakakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon ug nga kini madanihon sa mga mata ug usa ka kahoy nga pagatinguhaon aron mahimong maalamon. So kung kita pod no naapod sa ato ang kinabuhi nga naay mga tinguha. Naaw siguro ni tinguha si Sis Ruchi na. O naapod ni tinguha si Sis Anita. Naapod ko'y tinguha. Kita naatay mga tinguha. Pero ang pangutana unsa na nga mga tinguha. No? Makahimaya ba na sa Ginoo o para sa ato ang kahimayaan? So mo na ang pangutana karon. Ingon diri padayon ta og usa ka kahoy nga pagatinguhaon aron mahimong maalamon. Nya tungod ni ana no, siya mikuha sa bunga niini. So naagid ang desire sa iyang kasing-kasing, gusto gid siya nga kanang giganahan gid siguro siya og paminaw sa giingon sa bitin sa iyaha ba nga asa ni kaning sa verse 5 gani ingon ang bitin diri kay ang Dios na hibalo nga sa adlaw nga kamo mukaon niini unya ang inyong mga mata maabli ug kamo mahimong sama sa mga Dios. No? Isa gid pud siguro na sa iyang iyahang tinguha mong ni na tempt gid siya
na-tempt gid siya ni sabitin. Ug mihatag siya mikuha sa bunga niini ug mikaon. Ug mihatag usab ngadto sa iyang bana uban kaniya ug siya mikaon. No? Sa iyahang pagpakasala, siya nisupak diha sa sugo sa Dios nga dili mo kaon, no? Siya ni kaon. Ug sa iyang pagpakasala, dili lang siya ang nakasala, damay pagid si Adam. Tungkol iyahang gihatagan si Adam ug si Adam ni kaon pod. So, kung kita makasala, ang tao makasala, do not expect na ikaw lang ang mag-suffer anak nga sala. We have to expect na ang tao sa ato ang mga palibot will be affected also sa sala nga ato ang mabuhat or nabuhat. Ug naay mga sala nga ato ang nabuhat kaniadto kanang unta, no? Unta sa mga panahon nga unta na ay mga panahon nga kanang anak nga mga butang wala na ablihan ang akong mga mata, no? Kay kung sa kuan pa ba gimahayan nganong naablihan imong mata sa mga ingon anak nga butang tungod sa ato ang pagpakasala, apektado ang ato ang palibot ug sa ato ang pagpakasala, yes, napasaylo ta sa Ginoo, but ang consequence ba, no, naa ang consequence, naa gyud siya kanang effect sa ato ang palibot. Kung kita nagpakasala, kung kita magpadayon sa magtuman, no, tumano nato ang kaibog sa ato ang patuyangan nato ang kaibog sa ato ang unod, no, kita gyud makasala ug ang sala makakomplikado kini sa ato ang kinabuhi. Tungod sa sala ato ang kinabuhi komplikado gyud, no, komplikado nga to the point nga ang bayad sa sala kamatayon. Verse 7, diha nakaon ilahang gikaon na, no, ang bunga sa verse 7, ug ang mga mata nilang duha nangaabli, no, ug sila nahibalo nga sila hubo. Atong innocent kaayo sila ba, no? Kadang kung sa Genesis chapter 1, Genesis chapter 2, kanang kung sa kuan pa mao na siya ang era nga kanang mao na siya ang panahon nga perpekto ang tanan, inosente. Diri sa Genesis chapter 3 dinhi gyud na dinhi ang sala nagsugod as far as man is concerned. Ug ang mga mata nilang duha nangaabli ug sila nahibalo nga sila hubo. Ug sila mitahi pag-usa sa mga dahon sa igos ug mihimo alang sa ilang mga kaugalingon nga mga tabon. Sa pagpakasala sa tawo, kitang tanan nakasala. Walay righteous sa atoa, walay kanang matarong o walay matarong sa atoa. Ang tanan guilty sa sala. For all have sinned. Muna, no, ang tanan gyud nga nakasala og kita nakabsan diha sa himaya sa Ginoo. Ug wala gyud matarong ni isa. Ug tungod sa sala, we deserve death. We deserve hell, no? Itambog kita dito sa linaw nga kalayo tungod sa sala. Sa pagpakasala sa usa, no? Ang tanan, ang sala ni sulod aning kalibutana ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Usa diha nga nakita na dinhi sila nahibalo nga sila hubo sa diha nga nakakaon sila sa bunga
ug sila mitahi pag-usa sa mga dahon sa igos ug mihimo alang sa ilang mga kaugalingon ug mga tabon. Sa kita makasala, kita nagbuhat ug makauulaw nga butang dinhi sa atong kinabuhi. Kita ang nagdala og kaulawan sa atoang kaugalingon. Ug sa sala nga ato ang nabuhat, naay mga butang nga yes, maluwas na ko ang ako ang kaugalingon, magbuhat ko og maayo, no? Kung sakuan pa ang ako ang kaugalingon nga pagkamatarong, ako ang kanang himuon, ako ang i-apply kada adlaw aron ako maluwas. Ingon dinhi nga naay mga kuan pod sa tawo nga magsigi ko og simba, no? Kung mahimo adlaw-adlaw magsimba ko. O buhaton niya ang iyahang mga good works. Ang good works, ang ato ang mga pagkamatarong susama lamang kana sa mahugaw nga trapo. No, ang ato ang huna-huna nga kita makapalimpyo sa ato ang kaugalingon kung magbuhat ta og maayo. Nga makapaluwas ta sa ato ang kaugalingon sa pagbuhat sa maayo, sa pagsubay sa balaod. Na ang kaniyo ingon dinhi og mihimo alang sa ilang mga kaugalingon ug mga tabon. Walay si bisan kinsa aning kalibutana nga makaluwas kanato gawas lamang kang Kristo. Si Kristo lamang ang makaluwas kanato. Si Kristo lamang ang makahatag kanato ug kinabuhi nga walay katapusan. We were born spiritually blind. Guilty kitang tanan sa sala tungod kay kita nakasala. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug tungod sa sala kita nagkinahanglan og manluluwas. Ug ang ato ang kaugalingon nga pagpaningkamot, ang ato ang good works or ato ang kwarta, ato ang posisyon sa kinabuhi, unsa pa man atong business, ang ato ang fame, dili kana makaluwas kanato. No? Apan ang makaluwas lamang kanato mao si Ginoong Hesukristo. Siya Ginoo ninao ning kalibutan. He died on the cross. No, nagpaula siya sa iyahang balaan nga dugo. Bayad kana sa tanan natong mga sala. Ug kung kita motuo, no? Si bisan kinsa nga motuo diha kaniya, siya maluwas. John chapter 1. Sa John chapter 1, John chapter 1 verse 9, verse 12. Apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya. No? Midawat kang Ginoong Hesukristo. Ngadto kanila mihatag siya ug kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Ang kinabuhi nga walay katapusan, diha lamang nato na makaplagan kang Ginoong Hesukristo. No? Sa John 46, si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay tawo nga nagaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. So believe in the Lord Jesus Christ. Tuuhi si Ginoong Hesukristo. Sa ako ang kinabuhi, gituuhan ako si Hesukristo nga ako ang Dios ug man luluwas. Kita nakabuhat og sala.
Kitang tanan guilty sa sala. Apan, kitang tanan di kinahanglan ma-realize ginato nga kita makasasala ug dili kita makahimo sa pagluwas sa atoang kaugalingon. Nagkinahanglan kita og manluluwas. And there's no other Savior aning kalibutana si Ginoong Hesukristo lamang. Choose life. Believe in the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thine house. Good night, everyone.